The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, naghatag og kahayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaan. Sama siya sa kataming alang niadtong mudangop kaniya. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Welcome once again kaninyo nga nagasunod ni atong ministry. Og magapadayon kita karon sa atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Ang uluhan sa atong giduputan, is there really a God? Naabagayoy Dios? So atong ipadayon kini karon. I presume that ikaw nga magtutuo nakaandam na sa mong kaugalingon pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug maandam na usab sa pagtuon sa walaang pulong sa Dios. Apanalang kanimo nga dili pa magtutuo, you are still an unbeliever, gamita ka ng imong kabuuton. Positibong bahin niya sa imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay? So, andam na sa ikaw sa salmot nining atong Bible study. Okay, now, kita nga mga magtutuo, okay, sa atong pagpadayon ini, nakadawat na sa kaluwasan. So, we perfectly know all this sa wapag yun ang tanan. Ang bupat sabot, nga ang Diyos na sayod na nining tanan. Perfectly. Naibaw na ang Diyos, human kamudawat niya. Naibaw na siya, o unsay imong mga gikinahanglan. Ingon nga anak na niya. O kay naibaw naman siya unsay imong mga gikinahanglan, iya na po kang gipahilo na giandaman those things, those spiritual assets that you need for you to be able to live a life that is pleasing to Him. Kaya binimo tungod sa pagkagamahanan, pagkasayod sa Diyos sa tanan, nahibaw na siya sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Bisan gani ang mga butang nga wa mahitabo sa atong kinabuhi, nahibawan sa daniya. You see? Bisan na mga incidents o mga occurrences nga mahitabo unta sa atong kinabuhi. Unta. Apan wa man mahitabo, kanang tanan nahibawan pod sa Dios. Kita nimo unsa kagamahanan niya. Sa laing pagkasulti, ang Dios nahibaw sa mga posible nga mahitabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan nahibawan sa Dios. Ingon ana ang Dios. Now, naghisgot, nagtuon magudta karon bahin integrity of God, ang kaligdong, ang katarong, ang kahalangdon sa Dios. Now, kining pagka-Dios sa Dios, I am that I am, matod pa niya. Wa siya'y pagkausab, wa siya'y pagkalubad. Naabitaw na sa lawiton nga, great is thy faithfulness. There is no shadow of changing with thee. Di good siya mausab. He just does not change. So ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na.
And yet, considering the very fact that naibaw siya kung unsay desisyon nga imong himuon, hinoon, di man siya mo tandog, dili siya mo hilabot sa imong desisyon. Kay baugod siya tanan nga desisyon nga imong himuon sa tibuok nimong kinabuhi, nahibawan niya ang tanan. Kita nimo klaro gyud siya unsa ka gamhanan, unsa ka grabe ana. Nahibawan laging tanan sa Dios ang imong mga desisyon. Maayo bang desisyon na, dili ba maayo, nahibawan tanan niya tanan. Ingon na ka grabe ang Dios. No kanang pulong grabe, negatibo na. Wanta magpasabot na. Ato lang gipatinaw, giulagway nimo, unsa ka pagka way sama sa Dios. There's no like Him. No one like Him. How incomparable, indescribable, how amazing and awesome God is. There's no one like Him. Way sama sa Dios. Niya pa. Ang mga resulta sa mga desisyon nga itong paghimuon, iya na nga gipahilo na subay gihapon sa iyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon na lagi ang Diyos. Kita ni mo na? Now, kung makaila ka na sa Diyos, unya nakasabot ka na kinsa siya, kinsa ang Diyos, makahibaw ka unsa ang pamagi nga iyang gihatag ka na itong tagsa-tagsa ka magtotoo. That is why early in life, you became aware that God exists. Hasta? Puslan man nga midawat kag kaluwasan pinagi siya ang pagtuo kang Kristo, naibaw ka na nga naay Diyos. Hasta? Yun sa manday ni mo pagdawat o kaluwasan o di ka mo tuog Diyos. You know what I mean? Mura man lo, dili mo tulong, di mo sibo. Therefore, as a believer, ingon nga magtutuo, you knew that there was a God. Sometime, or dihahigayon sa imong kinabuhi, na nakaundan ka nga naagyo Diyos. You see, early in your life, sa gamay pa tingali ka, you had reached to a point that you wondered about the source, about the cause, ang hinungdan, the nature, or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being, correct? Now remember this point, non domine. Whether you believe or not that there is God, that does not in any way change God. Dili. Di yun na makausap sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Naagyo Diyos. Sabtag yun na pag-ayo. Mauni nakagrabe ron. Kaya na may mga tao nga di mo tuog Bible, na ay di mo tuog Diyos, na ay mga tao ron nga laing Diyos ang ilang gituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, and finisher of our faith. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Now, this is the problem now, especially sa mga magtutuo, kaya ang bagang doot sa mga Kristohanon karon, inay bay noon nga they give time to study about God so that they will know who and what God is. Maingon man ni noon ni sila, may pag-imagino na lang God nato ang Diyos. Imagino na lang nato nga na ang Diyos. Na ang problema ini ron, kay kung mudangat na ang nakalain-laing mga panghitabo, mga sulirans kinabuhi sa mga magtutuo, wa sila kadangpan sa pagtugyan sa mga problema. Kaya wa man diha ang Diyos nga ngay unta nila nga mailhan.
na mauna. Kita nimo? Busang mahitabo mao nga instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsa atong langpan? Unsa may atong langpan? Mudangop tas mga tawahanon natong mga pamaagi. Human viewpoint. O mo-apply na pod dinhi ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Na mauna. You see? Always yun na. Bagang duot sa atong mga kaigsuunang Kristohanon, ingon niya na karon. Tungod kay ang Diyos, imagination ra nila. Dili siya tinuod. Paminaw. The only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real, tinuod, matuod, buhi, diya sa imong kinabuhi. Mora gyud. Wana gyud lang pangpagi. Kasabot ka? But imagining only that God exists, that won't cut it. Dili yun. Imagining ramagula. Wa kay abutan alawi. Sorry to tell you that. So, paminaw. Everyone reaches at a point in his life God consciousness, at least everyone above minimum intelligence and age, na nasa Roma 1:19-20, na kung normal ka lang nga pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matang usa ka tawo according to Romans 1:19-20, giyatagan gyud niya ng gamay nga consciousness diyan sa sulod niya nga he would know that there is a God. Apan tingali, you will say, kana diyang mga atheist, di man na sila mutuog Diyos, ato ning ataaton sa paghisgot ugma. So ayaw sipyat sa pagkiguban, pagsunod ni nga itong adlaw-adlaw series nga pagtuon sa balang pulong sa Diyos. Ug niya pagkita magadupot ni ining unuhan sa atong gidugukan sa paghisgot. Is there really a God? See you then tomorrow.